daw kini si Daphne Madrid para sa Malaybalay. News update sa syudad sa Malaybalay. Malaybalay City nakigduyog sa pagsaulog sa Kaamulan Festival 2024. Ang gipahigayon nga Kaamulan Festival 2024, usa ka tinuig nga pagtipok-tipok og selebrasyon sa buhing kultura sa pito ka tribo sa probinsya sa Bukidnon. Ang highlights niini nga selebrasyon mao ang street dancing, ground presentation og float parade. Ang syudad sa Malaybalay miduyog sa gipahigayon nga Kaamulan Street Dancing Competition o Ground Presentation. Adlaw nga Sabado, Abril 20, 2024. Gisugdan ang maong street dancing competition inubanan sa float parade sugod sa Pine Hills Hotel, Barangay Sumpong, ngadto sa Capitol Grounds ug misunod ang ground presentation. Ang maong competition gisalmutan sa lima ka contingents nga mao ang Malaybalay City, Municipality of Quezon, Municipality of Impasugong, Municipality of Lantapan, ug Municipality of Baungon. Anao sab ang uban munisipyo nga miapil sa street dancing parade nga nagpresentar sa ilang kultura ug tribo. Sa maong competition, naangkon sa syudad sa Malaybalay ang mga nagkalain-laing mga pasidungog. Para sa street dancing competition, ni second runner-up ang munisipyo sa Lantapan, naangkon ang first runner-up sa munisipyo sa Impasugong, ug ni champion ang syudad sa Malaybalay. Sa ground presentation competition, naangkon sa Malaybalay City ang second runner-up. Ni first runner-up ang munisipyo sa Lantapan ug ni champion ang munisipyo sa Quezon. Ang maong mga presentasyon sa street dancing o ground sa Malaybalay City gidirektahan ni Mr. Benjo Ronolo ug uban pang membro sa JB Events Management Team. Para sa float competition, ni second runner-up ang munisipyo sa Impasugong, naangkon ang first runner-up sa munisipyo sa Baungon, ug ni champion ang syudad sa Malaybalay. Ang maong float sa syudad sa Malaybalay, gidisenyo ni Mr. Keith sa Pero Gresos, inspirasyon ang istorya ni Bae Inatloan mahitungod sa Inhandig Coffee. Ang float usab adunay 60% Arabica ug powdered pure coffee nga gikan mismo sa syudad sa Malaybalay o locally produced ug ang uban materyales gihimo gikan sa fiberglass. Makit-an pud nga ang float adunay color gold ingon nga nagsimbolo kini sa the best coffee in the world nga ginaproduce sa syudad sa Malaybalay. Ang mga mitabang usab sa paghimo sa float nagikan sa local artists sa Malaybalay. Dako atong pasalamat sa mga organizers, atong mga kauban sa pagpanerbisyo sa syudad sa Malaybalay, ato ang 9th SP members nga gipanguluhan ni Vice Mayor Estelito Marabe, City Administrator Attorney Anna Marie R. Bergado, Department Head sa syudad sa Malaybalay, dancers and instrumentalists, coaches ug mga trainers nga rason sa atong naangkon nga kadaugan ug sa tanang katawhan sa syudad sa Malaybalay nga walay puas ang pagsuporta sa atong mga performers. Dako usab atong pasalamat sa atong City Mayor Warren Pabilyaran sa dakong suporta nga iyang gihatag. Ana ang mensahe ni Mayor Pabilyaran alang sa iyang pagpahayag sa kalipay. Maayong hadlaw kanoy alan. On behalf of the people of Malaybalay, kanang mga empleyado sa syudad sa Malaybalay, magpasalamat kita ug mag-congratulate sa atong syudad na mao'y nahimo ang grand champion sa Kaamulan 2024 na competition sa street dancing, champion ng Malaybalay. Sa ground presentation, ang Malaybalay nakakuha sa second runner-up dahil ng atong float, mao po'y champion. So overall, kita ang champion sa contest sa Kaamulan na festival. So, gikan sa inyong mayor, Warren Pabilyaran, magpasalamat ako sa tanan nato ng mga dancers na binadari sa dakbayan sa Malaybalay na naghatag sa ilang all-out yun na paghatag o maayo na performance ang atuang choreography, ang atuang designer sa atong float o sa atuang salina o sa kambay na flower sa daraguya na mao'y gibasihan sa storyline sa atong present. Congratulations, congratulations. Magpasalamat ako sa magbabaya na gigrasyahan kita isip pananaog sa atuang Kaamulan 2024. Congratulations, congratulations. Madakong salamat kanuyan. Kanina subay sa atuang programa dinis Malaybalay ang Sakat ang Malaybalay Sports, Adventure, o Kultura o Agrikultura. So dinis Malaybalay itagaan na itong dakukay na emphasis ng itong kultura. So Sakat ang Malaybalay. Ugma agad ang
update karong adlaw sa dugang pang mga balita, mamahimo nga i-follow, i-like ang official Facebook page o i-subscribe ang YouTube channel ng Mayor Warren Pabilyaran. O kini si Daphne Madrid para sa Malaybalay News Update sa siyudad sa Malaybalay. Mayong adlaw, salamat tungkay.